Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bataan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Maria, taga Mulawi Street, Tabunok, Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gidayagnos sa doktor nako nga type 2 diabetes. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kadaghan ko natin trabaho. Kung sa napurasa, alas 4 oras kanilang. Pagyan mo. Uy, bahoy, sukoy. Sa nang rasa o, masakit ka gani, anak. Maningil ra ba yun inawas na? Ako na lang ang tiwasan, ma. Sa pagka na urasa mahuman. Ay, Maria, nakabantay ba yung muni mo, ha? Huwag na kay tarong kahuway dahil. Sige na, uy. Katuog na. Kay sayo para bakang mo duty, nga. Ala, kung saan naman ang oras na? Patay! Malate na ko! Magdali ko! Han, pamahaw na. Di lang sa kumamahuhan. Late na kaayo ko. Wala ba kita rong tuog, ha? Yan, di pagi ka mamahaw? Okay na ko. Han, ato na ko. Alam mo, naong sa taong pa nahingi lang, uy. Gutom na kay ko yun sa gabi pa ko last nga ni Kaon. Uy, sa ato pa, kumahaw ka rin nimo. Nga alas 3 naman sa hapon. Tiks-naks na noy, tay. Kapasundaan mo ay nga, perming unhealthy. Ay, my gosh. Ayaw ka po sa rin mong lawas, uy. Pirmi magud kong nagdali. Ug usa pa, wa man sad ko ipamati sa akong lawas yan. Mao nga, ayaw ka kabalakan ako. Okay? Oh, naganda pa lagi ka. Bulakaw ka? Di ba, di off nimo? Oo. Pero ni-absent pa nung usan ako kakaubay. Ako man ito eh. Ay, tanawa. Nawa ka na. Ganda ko kay airport. Stress na gina. Ano, tama kay Bulong? Ha? Hala. Hala, uy. Di magugikan ani nga bunog. Supported by X Thunder Gaming. Abusada gid kay ko sa akong lawas kay wa man ko maghuna-huna sa akong kaugalingon. Mas gi-prioritize na ko akong trabaho kaysa akong kaugalingon. Pero gibaliwa ra gyapon to nako. Unya. Uy, ngano man ko Hoy, okay na ka? Nga naman ka nga naglingo-lingo man ka din, ha? medyo hanap-hanap man gud ang akong matayads. Tungod siguro ni kay nagsige kog atubang sa computer. Patarawa ko na ko sa matabi. Oh, huday. Pa-check up, oy! Ha? Ngano man? Namuhay mong mata! Ha? Tuna kay type 2 diabetes. Unsa dok? O dili kay kana lang. Nisa ka sa imong dugo ug ang imong kolesterol. Mo hinungdan nga doon na kay mga bunog sa imong malawas, symptoms na. Unya dok, unsa may angay na akong buhaton ini? Nabalaka kay ko ini dok, uy. Labi na gid sa akong mata. Dili ko makaklaro. Wala gitawag og diabetic retinopathy. Sige lang, resetahan lang tiga og tambal ha. Og usbang yung mga pagkaon kay usa na sa nakaingon. Dok, Pabuta nga mo grabe ni Maria. Kay delikado og mo complicate ni.
kuya og mapiktuhan sa imong kidney. Oh. Kuya pod og atakihon ka. Unsa? Wa ko mag-expect nga naa na day ko ani mga sakita, kay dili ra man ingon anak kagrabe ang akong gipamati. Wa ko mahibaw nga delikado di ay. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makaapekto di ay sa pananaw ang diabetes? Ikaduhang pangutana, unsay angay akong buhaton para sigurado nga dili mo complicate sa akong kidney tungod aning akong kahimtang? Ikatulong pangutana, matod pa sa doktor, kuyaw pod ko og atakihon ko. Apil ba di ay nga maapektuhan ang akong kasing-kasing sa mga tao nga dunay diabetes? Ikaw pa to katapusang pangutana. Pila man di ka klase kining diabetes? O unsay mga symptoms kung kuyaw na kaayo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maria. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi unsaon sa pagpadala sa mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga ako ning balikon sa makadaghan ha. Always be ready to say goodbye to anything. Na ginay katapusan ning tanan mga butang ning kalibutana. Mayon kag namong gunay sentimental value. Ayo lang nagilabay kay sa ako para ba nang apuhan no bisag gianay na bisag fire hazard na siyong balay di lang gud ilabay kay nay sentimental value. O bida nagtipon og na ang mga garbage kay nay sentimental value ha. O kining about relationship kung medyo sige gihan lang kag bakak, magic ang mga istorya. Goodbye. Mao ni ang kinabuhi. Ang atong magtatampo karong adlaw si Maria taga Mulabi, Talisay City, Cebu. Wa man niya gibutang uban niyang mga informasyon. Kisa may mga taga Talisay, Cebu nga ako. Mga Impasis family, kumusta na mga itong mga saging diha? Ug naabay bunga. Mayon tag mga timing ko no, man ako na makadala ko sa kabulig na malang. Og kini mga Alicabo family diha sa Nagas City, sa Mario Hardware no. Nakita na ko ni listahan ako dugay na kay ni mga Alicabo family, si Salome, si Ninya, si Victoria, si Albert ug si Victor. Akong kauban sa media, si Nestor Arevalo. Musta nam dai si Engineer Greg Sinining, ha? Regards. O kining atong suking tikpaminaw da sa buntok nga tuwa na ko nagpuyo sa San Juan, Cabalian, Southern Leyte. Pirmi gini siya mag-chat nako, no? Salamat kayo Emmanuel Tumala Saligi sa pirmi nimong pagpaminaw sa atong programa. Og mga taga St. Patrick Square nga nagnegosyo da, si Felisa Kabilaw, Eileen Litang ug si Ferdinand Militante III, no? Ako ni silang nahimamat. Nindot kayo mga red wine diha. Okay. Taga Pinamungahan, mga Huros family, mga Mondragon family may pagpaminaw ni Tikay, ni Frido, ni Franz ug ni Runa, no? Ug last but not the least, ako lang gining basahon kay gilista ra ba gini nila, no? Mga taga Dumanhog, Cebu, si Bayulita Kayampat, Rosemary Jornali, Randy Sernan, Catherine Bunado, Maricel Nibrel, Asyon Nibrel ug si Margie Escuadro. Maayong pagpaminaw. So going back to our sender, si Maria nga taga Mulabi, maayong pagpaminaw din. Yung nomdom na yung ni Sir mga Espina family, no? Si Edie og si
Richard ba to? Basta mga Espina family sa Dumlog, Talisay, no? Bago lang nako na silang nahimamat, they are into slaughtering og kaning mga fowl products, no? Mga poultry products, no? So Espina family diya sa Dumlog, Talisay. Okay? So unang pangutana ni Maria, kung ganing paningkamutan Maria, no? Unang pangutana, makaapekto di ay sa pananaw ang diabetes. Yes, naman tayo gitawag Maria og diabetic retinopathy, no? Mausab ang imong pananaw tungod lagi kay taas kayo ang imong blood sugar sa imong lawas. So mao na nga apektado man sa imong mga nerves diha, especially the optic nerve. So manang mga tao nga naay taas kay blood sugar, expected na nga apektuhan po nilang pananaw. Ako may numduman sa mong lecture sa una sa internal medicine. So may bantayan so sa kataong diabetic na kuno'y triad ni siya, ha? Botog makainomdom pa ba ko na ni? Kining gitawag na tog polyuria. Pero may kang mag-ihi, no? O sana sa mga tilimadon. Dipsya, ha? Pero may kang uhaw, pero mag-inom-inom, o mga, unsa naman lang diha, no? O polyphagia, pero may kang gigutom. Polyphagia, niya, mura kag, magisod kag ginhawa, mawad-an ka og mag-lose ka og weight, mag-anam kag kadaot, unya ang imong gininawaan murag baho og aceton breath kung tawagon, ang uban na ni mag-nausea and vomiting na abdominal discomfort. So mo na mga tilimadon sa katao nga naay diabetes. So kaduhang pangutana, unsa angay na kong buhaton para sigurado nga dili mo complicate ang akong kidney tungod aning akong kahimtang? Kinahanglan gyud nga mongita ka og mga kuan, urologist, no? O bisag internal medicine doctor nga mo resita nimo mga anti-diabetes nga mga tambal, no? Akong mahinumduman kining metformin, insulin injection, of course dietary restriction, no? Mahinumdum ninong ko bago dito mig Tacloban City sa mong first district convention sa Lions Club International. Then ang atong governor karon sa District 1 Bito si Governor Kiki or Francisco Romualdez ka Tacloban City. So dito daghan mi dito. Nya iya kong giappoint si Governor Romualdez nga mo'y chairman sa Committee on Diabetes dinhi sa atong rehiyon sa Central Visayas. So from now until next year ako ang chairman sa Diabetes Committee sa Lions Club International. So ningkamot la po ko nga maka-disseminate natay diabetes awareness program kani karong September 25 na ami sa Prince Hotel diya sa Maydol sa Ayala, kay ako ang speaker sa among symposium nga common mental health disorders including diabetes awareness, no? So minala mo duol ka just for purposes of discussion. Duha mo ko ni ka type ang atong diabetes na diabetes type 1 ug diabetes type 2. Unsa man ning type 1? Kining type 1 gitawag na natog diabetes insipidus, no? Ang but pasabot ani ang atong pancreas din ina maproduce ang insulin, wala gyud mo nang diabetes insipidus, ang tambal ani insulin injection gini. Ang kining diabetes type 2 o diabetes mellitus, ang atong pancreas na common na ni sa mga hamtong nag-edad, dili sakto ang kadaghanon sa giproduce nga insulin. So ang atong kuan na gitawag og insulin resistant ang atong mga organ sa atong lawas, ha? Ang kini magong insulin mo ni mutabang nga ma-utilize ang atong enerhiya, atong pagkaon, ang glucose sa functioning sa atong lawas, no? Maybe it is very much relevant for me to say nga normal fasting blood sugar nato is below 100, no? 99 milligrams per deciliter. Below. Kung medyo maabot na kag 125, medyo nagyo kay pre-diabetes anang ako, muabot lang pataas pa sa 125. Fasting blood sugar na dili random. Diabetic nagug ka, ha? So mao na nga atong mga kasayuran pa na may tugan ning diabetes nga issue. Sunod nga pangutana, tungod pa sa doktor, kuyaw pud kuno og atakihon ko apil na di ay ning epekto sa kasing-kasing ng mga tao nga dunay diabetes. Yes, because ang ato mong kasing-kasing mo na pumping organ sa atong lawas, mo pump og blood ngadto sa mga different parts sa atong lawas. Kung kulang ang kining glucose
kaning apektado, abnormal ang level sa atong glucose, siyempre ma-overwork ko nga atong kasing-kasing. So mao na nga kuan, posible sad nga mapektuhan ang iyang functioning, no? So kinahanglan gyud nga magpa-konsulta ka how to regulate na ning atong blood sugar. So unsa may mga likayan, maybe it is very much of relevance kung unsa may likayan nga dili mo shoot up ang atong blood sugar, binagwa kay maintenance medication. So maglikay ka ng mga pagkaon nga tamis like pineapple, watermelon, purbila lami arba ani oy, ni mga mangga. Ay dili po kumingon ayog kaon pero limitado lang ang kadaghanon. Kining coffee actually maka lower na sa risk sa mo develop kag type 2 diabetes or type diabetes mellitus. So unsa may ngay himoon nang healthy diet gyud ka, nya regular exercise, kinahanglan ma-maintain nimo mong body weight, mangita kag pamaagi, mangitag tambal, no? Insulin, metformin, sa pamandiha nga mga kuan para nga dili ma-damage ang imong kidney simbako moabot ka sa punto nga mag-dialysis na, komplikado na kaayo. Unya exercise o regular check-up mo gani pagahimuon sa mga tao nga naay mga taas kay mga blood sugar. Sunod og ikaupat nga pangutana, no, katapusan pila di ay kaklase ning diabetes. Ako nitong na preempt na anticipate og unsa may mga simptoma kung kuyaw ba kayo. So mga kato, naay type 2 diabetes, ako balikon diabetes insipidus, pero nang atong pancreas common sa mga bata dili makaproduce og insulin, so kinahanglan siya insulin injection. Ang usa ka klase type 2 diabetes mellitus, ang atong pancreas dili makaproduce og enough insulin o sakto nga insulin nga magamit sa atong lawas. So mao na nga magkinahanglan gyapon og tambal. Ang kuyaw kayo kung mao lagi natag-as na kag diabetes ka, masamad ka, dugay maayo, magkuan ka, magka kidney failure, in the worst scenario moabot ka sa dialysis. Kining dialysis dili ni treatment ha, kini siya usa lang ka procedure nga i-divert ang atong dugo ngadto sa machine para ma-purify, murabag distill, murabag sa tubig ba nga agi og machine para ma-distilled water. Mao pod basically ingon na ang function na ng dialysis machine, no? Okay, regards di ay ninomdom ni ko ni Dr. Virgilio Susi Sinisa, no? Ni sila ingnon ta dialysis center diya sa may Jones Avenue, no? Na may problema pwede mo muadto pero kinahanglan makita pod mo primero sa usa ka urologist doctor preferably, no, o bisag internal medicine doctor. So hinaut nakasabot ka sa kung speaker nimo Maria diya sa Mulabi, Talisay City, na naman sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Regards day mo diya sa Mulabi, Zamboanga del Sur, no? Mga Glipa family, mga kuan, Abilia family, mga Blancia, mga Lumapas family, mga Go. Musta naman niya kumpare diya si Ungdo Go o si Fe Go. Ay pagpaminaw diya ni Dr. Go diya sa Liloy, Zamboanga del Norte. Ug Narcisa Villarias diya sa Sarangani. Sarangani, Sindangan. Alright, so once again, ako si Dr. Obra. Thank you very much sa makanunayon niyang pagpaminaw sa atong mga RMN program, taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o maayong